Mayong udto na naman sa inyong tanan dinha sa Davao o padayon kita sa atong pagtuon sa pulong sa Ginoo nini nga udto. Ang atong topiko nini nga udto natungod sa pagtuo, unsa man ang pagtuo, unsa man kaimportante ng pagtuo nato. Tungod kay kanang pagtuo ato gyud ang gina-practice kada adlaw. May mga tawo maingon nga di man kumutuo og Ginoo kay di man ako na makita, di man ako kumutuo na kundi na ako mahikapan, di na ako masaksihan. Now, usahay maingon sila nga kung di ko yun na ma-experiencehan, di ko kumutuo. Pero daghan baya tag ituuhan sa matag adlaw nga wa na to na experiencehan o ato nang gituuan nga maayo sa ato gidawat nato nga maayo sa ato. For example, mainom tag tubig, ipis na sa baso noon niya gitunol sa ato gatuo ta nga limpyo na nga tubig, wa man ta kay bawg di nagikan usa kay ta og sakyanan niya or bus ba o unsa ba tricycle o unsa ba jeepney. Di man ta kaila sa driver pero gatuo ta kay bawo sa mo drive. Kaon tag restaurant, kaon lang ta, mo timo lang ta, muhungit lang ta sa atong ugalingon sa pagkaon, nagatuo ta nga limpyo o di masakit, no? So wala na to na ginahuna, wala na to na batayan nga ang pagtuo gi-practice na nato, no? Pero usahay kining tao lumingon nga basta Ginoo mangita gi sila pruba, no? Naigikan sa langit, may balik aron motuo ko niya. So kining mga pilosopo nga mga pangutana usahay lisod na to sabton o lisod na to tubagon kay kuan kana bang filosofiya ang ilang ginagamit, dili sincero ang ilang pagpangutana kay kasagaran sa mga tao kung nasugata ngayon nana murag di sila kay sincero mangutana ba. Murang ako silang pangutana usahay nga unsa man ang imong pangutana, gusto wag gyud ka makahibaw sa tubag or gusto lang gyud ka mamilosopo, no? Usahay maingon ana ang atong bantayan kay may mga tao gyud nga pilosopo lang gyud sila pero kung tandugon sila sa Ginoo magsincero na sila. Pareha na sila ni Nicodemo, no? Nga daghang hibal-an, daghan kayo nabalaan sa kasuguan ni Moises pero sa gitandog na sa Ginoo nangita gyud sa paagi nga makaistorya sila ni Ginoong Jesucristo ngadto gyud sa gabi. So sa miaging adlaw atong natun-an nga ang atong espirituhanon nga pagtubo hinimuan sa balang espiritu nga naa sa sulod sa ato kasing-kasing. Kay dili gaapas ang Ginoo sa ato nga mukomporme kita sa gawas gawas nga pamaagi sa reliyon, kanang gitawag nato nga conformity to some religious system. Di na mao giapas sa Ginoo sa ato. Ang giapas sa ato sa Ginoo nga do na kita conformity inwardly to the image of His Son. Imbis nga mukomporme kita sa mga rituales, mga programa, mga aktibidades, sundan ninyo na kana nga mga dinumero nga mga bagay, no? Nga himuon nato nga simba ka matag Domingo, hatag ka, himuan nimo ni nga mga butang, kung mahimo na nimo ni Kristiyano ka na. Dili na mao ang atong ng mga natun-an sa miagi natong nga pagtuon nga gusto sa Ginoo nga dunang gyoy conformity o conformity sa sulod sa ato kasing-kasing sa imahin o sa pagginawi sa atong Ginoong Jesucristo. Mo na ito mabasa sa Roma 8:29 nga giplano na niyang daan nga mahisamas kita, no? Sila sa iyang anak nga si Jesus. Unya diha pud sa sa Galacia kapitulo 4 bersikulo 19 ingon niya nga minahal kong mga anak kang Kristo. Giingnan niyang mga Kristohanon sa Galacia nga ako kamo mga anak sa pagtuo. Samtang naghulat ako
nga ang kinabuhi ni Kristo makita diha kaninyo. Nga ang kinabuhi ni Kristo makita. So dili makita nga physical, kundi makita in terms nga ang pagginawi sa tao, ang mga handom, ang iyang mga paghimo, mga desisyon, panguna-una, kang Kristo na nga mga panguna-una, kang Kristo na nga paginawi. Buting nun nga na ang balang espiritu mao na gyud ang gadumala sa iyang panguna-una ug ang iyang mga desisyon sa iyang kinabuhi. Mauni ang description ni Pablo sa Galacia 4:19 nga sama sa usakan mga nakay nga nagabati. Ang usa ka mabdos o buntis nga babayi, kung magbati na gyud na siya, ang pabuto nato nga naay kinabuhi, di ba? Naay bata nga mugawas, dunay kinabuhi nga moabot. Sa ato pa mauna ang hulagway nga kung ang balang espiritu mauna ang nagrepresenta ni Kristo sa ato, no? Kasi man na ang nagapuyo sa atong kasing-kasing. Kung maglihok na siya, magdumala na siya sa atong kasing-kasing, sama sa giingon ni Pablo nga para bang moabot yung panahon, no, nga mahimugso, dunay pareha sa usa ka bata nga ibihimugso, na makita gyud nga dunay kinabuhi, na anay life sa imong kinabuhi. So ang Christianity, ang pagka-Kristiyano, kinabuhi gyud, dili kay relihiyon, dili kay naghimo ko ani, naghimo ko ana nga tama lang niya na, no. Nag-apektar na sa atong mga relasyon. Ikaw ba na dunay pag-apekto sa imong pagpangga sa imong mga pamilya, sa imong asawa, sa imong mga bata, no? Doon na nay amuma, trato nila nga pagmahal gyud nga kinasing-kasing ba, dili ba obligasyon, no? O sa atong trato po sa atong isig kaingon, di ba? Di ba ang ingon ni Kristo nga pinakadako nga sugo igugmaon nato ang Dios ang tibok natong kasing-kasing sa atong pangunahuna, sa atong kusog. Ug ang ikaduha nga pareha man pud ang importansya, higugmaan ninyo ang inyong isig katawo sama sa pagigugma ninyo sa inyong kaugalingon. Na mahimo lang na kung tinuray kita nga na tandog sa balang espiritu o na ang balang espiritu sa atong kasing-kasing. So kini nga pagdihon or pagporma, proseso kini nga nahitabo tungod kay mao kini ang gusto sa Ginoo sa atong kinabuhi. Ang balaan nga espiritu ang responsable ini, okay? Ang balaan nga espiritu tungod kasi ang Dios nga nagpuyo sa atong kasing-kasing. Kay karon ingon pa sa Biblia nga si Kristo atua sa trono sa amahan, naa siya sa tuo nga bahin nga lingkod, no? Unya siya mobalik. Pero ang balang espiritu mao to ingon niya nga kun ako musakap sa langit sa ascension, human siya nabanhaw, di ba? Nagpabilin siya og 40 dias, nagpakita siya sa mga gitutunan, then gibayaw siya sa langit, nag-ascend siya sa langit, no? Ingon niya before siya nag-ascend siya nga ipadala ko ang balang nga espiritu, siya na ang mupuyo ninyo, ug ang tanang gisulti ko siya ang magpahinumdum sa inyo. So pagsaka ni Kristo sa langit, ang balang espiritu mo may kunsad, ug siya karon, ang balang espiritu karon may puyo sa kasing-kasing sa tao, siya ang hinungdan, siya ang atong kusog o atong power nga makinabuhi nato ang espirituhanon nga kinabuhi. So akong ipahinumdum nato nga ang pagka-Kristiyano, mo sulti ba ko na nako ni sa na sa atong pagtuon niya, itong miyaging mga pagtuon nato, nga ang pagka-Kristiyano dili lisod kundi imposible.
Imposible gyud kay dili man makopya. Kung wala ang balang nga espiritu, wa gyud kinabuhi ang espirituhanon. Dili makopya ni. Dili ni pareha sa USB nga imong sulod lang sa kuan na nya kopyahon nimo, no? Makuha na nimo dayon ang mga data. Dili ingon na kundi ang balaang espiritu gyud ang magkinabuhi sa atong kasing-kasing. Okay? Mo na usa ka aspeto, no? Ang usa ka aspeto nga atong tandaan, magtuo kita nga ang balaang espiritu may bahin sa pagdihon o pagporma sa atong kinabuhi nga mahimot kita kapareho kay Kristo sa panginabuhi. Pero naapoy atong responsibilidad, no? Na ang balaang espiritu naputay bahin. Responsable kita sa pagpailawom o pag-submit, pagsunod sa spirits working in us. Sa ito ba, magpasakop kita niya. Kung naang balaan nga espiritu, naamantay kabubuton, okay? Dili man pwede nga i-overrule ang atong kabubuton kundi nato na desisyonan. So, ang atong kabubuton, i-exercise nato. Kung ang balang espiritu gustong mugahom sa atong kinabuhi, kinahanglan kita magpasako po sa iya. Dili siya makagahom sa atong kinabuhi kung dili kita magpa-under sa iya. No. Pareha man sa relasyon sa bana ug asawa. Ang bana tuod no may otoridad kay kamo bana. Pero ang babae gingnan nga magpasakop kamo sa inyong mga bana. Now, kung imo i-exercise ang otoridad, unya di magpasakop ang asawa, dakong problema, mag-away. Okay? Mo na nga na-ay tension sa pag-asawahay kay tungod kay ang bana ako imong bana sundon ko nimo. Pero ang asawa, di ko makasabit nimo kay di man ko nimo gipalangga. Luib man kanako. Nasa rason. Pero bana ko nimo. Saan man ako pagsabit nimo nga di man ako makita nga gipangga ko nimo. So naay tension. So karon may tension po na kung ang atong pag-submit sa iya nagmakuli kita. Now, ang balaan nga espiritu gusto nga mo govern sa atong kinabuhi, nga mo dumala sa atong kinabuhi, ato po nang hugupan sa atong desisyon, pagtuo nga, yes Lord, mo sunod ko nimo kay nagatuo ko nga ikaw may pinakamaayong buhat sa ako. No? Magpasakop ako sa imo. So, mao na itong role, mao nang kinahanglan nga dunay pagtuo sa. So, ang Kristohanon may responsibilidad nga magpasakop sa balaan nga espiritu. Gani, ingon ni Pablo sa Episo 4:30 hangtod sa 32. Ayaw ninyo pagpasubah ang Espiritu Santo sa Dios. Pwedeng masubo ang balang espiritu, no? The Holy Spirit, pwedeng mapasubo. Pareha ba sa nanay no nga ang inahan maingon sa anak ayaw ta nagbuhata kay makadaot na sa uban, makadaot na imo di na maayo para sa imo dong ayaw naghimua, no? Ang nanay tungod kay nanay niya maingon ang bata nga stubborn, no, dagaygo nga di kay gusto ko ni may makabuot nako ako ning gustong himuon. Ang nanay muhilak na intaw na sa hilom, no, madto na sa kwarto, nasuban, no, tungod kay udog gusto niya pero magbuot man gyud ang anak nga sa iyang gusto ngana po ng balaang espiritu. Musulti siya nato nga sala na di na mayong himuon na nimo na di na ikaayo sa imo, di na kahimaya sa Ginoo, di na kahimaya ni Kristo. Pero kung sundon niyo nato atong kagalingon ingon nga sundon ko di ko mamati nimo, ang balaan nga espiritu masuban. Dili kita robot, dili kita gihimo sa Ginoo nga makina nga yabihan nang mo andar, no. Natay kaugalingon kabubuton kay persona kita, may pangununa, may pagbati, may kabubuton. So exercise nato ang atong kabubuton sa pagtuo. Sundon ko na kung ano yung giingon Ginoo, sundon ko na. Di na to ipasubo ang balaan nga espiritu, no. Episode 4:30 na akong padayonon sa pagbasa. Kay siya mao ang ilhanan nga kamo iya sa Dios ug ang kasiguruhan sa pagtubos kaninyo umaabot nga adlaw sa paghukom. Isalikway ninyo ang tanan nga mga kaligut-gut, kapungot ug kasuko. Ayaw na kamo pamalikas
o pagsultig dautan batok sa usag usa o pagdinumtanay hinuon magminaayo o magmalumo kamo sa usag usa o pinasayloay kamo sa pagpasaylo sa Dios kaninyo pinaagi kang Kristo. Kining gihisgutan dinhi nga mag di naman malikas o ay kapungot o kasuko. Gikan gyud ni sa atong pagpasakop sa balaan nga espiritu. Ang espiritu ang atong gahom, pero magpasakop gyud sa iya. Kanang pagpasaylo, kanang pagpatawad, kanang di ta na masuko sa tao. Ang normal na to is that kung sumbagon ka nimo, sumbagon ka nako sad. Kung di ko nimo ilabtan, di sa nako ilabtan. Mo nang normal. Pero ang pagka-Kristiyano, taas pa sa normal. Ingon sa Ginoo nga kung sumbagon ka, balusig tinapay. Di ba? Ingon pa nila, balusan mong tinapay pero ay isod og kung batuhon ko na daw, balusan mong tinapay pero ay isod og garapon, di ba? Ingon ni Ginoong Jesucristo na kung ikaw ginalutos, imong bendisyonan, imong panalanginan ang tao naglutos nimo. No, di na normal. Sobra na sa normal. So kinsa may makahimo ana? Ngingon ni Kristo nga higugma ang imong kaaway. Kinsa may mahigugma sa kaaway. Kung natay kaaway ato man gyud nang tinguhaan nga balusan nato. Kung natay kaaway ato gyud tinguhaon nga makapanimalos ta, makahimo tag dautan sa iya kay kaaway gyud. Pero ingon sa Ginoo, dili. Kung may kaaway ka, higugma ay mong kaaway. Love your enemies, no? May mga pilosopo nga ingon niya nga ang bino, dautan, kaaway ko na. Pero kay love your enemy, sumainom ng kong bino. Mga pilosopo na. Pero di naman ako yung prinsipyo din, kundi di nato mahimo ang mga butang nga gihisgutan dinhi kung wa ang balaan nga espiritu o di punta mo pa ilawom sa balaan nga espiritu. Abi ninyo, kanang gisakitan, himuan kita dautan sa ibang tao, no? Unya, nasakitan kita, nasuko kitang maayo. Dili man nagapugong ang Ginoo sa ato nga di ta mo ekspresar sa ato kasuko, ana bang di ta emotional man ta na tao, natay pagbati. Pero ang gusto sa Ginoo, dili kita magpaulipon ba? Lain man ang magpaulipon ka sa imong gibati. Ingon pa nila, na pwede ang langgam, kung ang langgam ko muagi sa atong ulo niya, oops, ano ba to? Langgam. Mapasaylo kay ingon na. Pero kung ang langgam ko muagi sa imong ulo niya, mutugpa sa imong ulo niya, maghimog salag, magsagba, mangitlog. Lain na nga istorya. Ingon na ang atong pagbati nga di maayo sa kanang atong kasuko, itong mga kaligutgot nga gipasahag na to dinhi ba. Pero ang balaan ng espiritu, ingon nga pasaylo i-let go na. Pero kung di ka magpailawom sa iya, di ka maingon nga Ginoo, di ko kay balong mo pasaylo, pero gusto kong mo pasaylo. Ikaw bing tagay kong kusog, tagay kong kanang power nga mapasaylo ko ang tao nga wawa na niya akong kaligut-gut. Na it's a joint venture, no? Ang balang espiritu muhatag na to gahom, pero kinahanglan usab nga mo surrender kita sa iya. Unya, naapoy laing bersikulo sa 1 Tesalonica 5:19. Ingon din nga, ayaw ninyo santaa ang buhat sa Espiritu Santo. Do not quench the Holy Spirit. Ayaw santaa. Kadtong ayaw pagpasuba, murag ang balang espiritu mo sulti nato o magpadayag nato nga ayaw nang himua kay sana, no? Ay nagpadayon na kay makadaot na di na makahimaya sa Ginoo. Pero kining ingon sa 1 Tesalonica nga 5:19 nga ayaw ninyo santaa ang buhat sa Espiritu Santo. Kini ang gitawag nato nga sin of omission. Kana bitang usahay nga i-lead ta sa Ginoo, tuluan ta sa Ginoo o sa balang espiritu nga tabangin na siya. Napagkisulti ang Ginoo sa ato sa nga luin na siya o kaluyin na siya, tagayin na siya something o benisyon na siya o storyahin na siya or bangita na kada bang gituklod kita nga maghimog maayo sa tao
Nya kita ang naginoo nga di ko murag atong gisanta ba, murag atong gipugngan ang pag-work, ang paglihok sa barang espiritu sa atong kasing-kasing. Ayaw santa. Now, buting nun, kung di na to santao ng balang espiritu sa iyang pagpanlihok sa ato to do something good, mahimo ta maayong binuhatan, mo action kita sa pagtuo. Sige, ako nang himuon. Bisag di ko kabalo, bisan og di ko na ako kaya, pero gasalig ko nimo Ginoo nga imo kong hatagan og gahom nga mahimo na ako ni. So, nining atong pagtuon na tungod sa pagtuo, ang pagtuo mao ni ang foundational ni murag pagtuo. Okay? So, na ang Ginoo gapadayag kanato ang atong response, so ang atong response sa iya mutuo ta niya. Sa Hebrew 6 ug 1 dinhi nga bersikulo makita nato nga gipadayag diri sa nagsulat sa Hebrews na ang pundasyon gyud sa atong kinabuhi pagka-Kristiyano ang pagtuo, no? Kay ingon niya dinhi labi na gyud sa dapit sa katapusan na bahin na ini nga bersikulo. Okay. Akong basahon. Busa tungod kay dugay na kita nga nagtuo, no? So gisulatan niya ni mga Kristohanon, no? Dugay na kita nga nagtuo. Kinahanglan biyaan na nato ang mga unang mga pagtulunan bahin kang Kristo. O magapadayon kita sa pagtuon sa mga laglom nga mga pagtulunan. Dili na nato balik-balikon ang may tungod sa paghinulsol o pagbiya sa walay pulos nga binuhatan ug ang may tungod sa pagtuo sa Dios. So, kining gisulatan sa nagsulat sa Hebrews, Hebrehanon kapitulo 6, bersikulo 1. Mga kuan ni sila, ang background nila mga Hudiyo ni sila nga nakabig nga nagtuo na kay Kristo, pero naa sila'y mga gihawiran paghihapon sa mga ilang relihiyon ba nga Judaismo. Murag gahawid pa sila didto ba. Pero ingon sa nagsulat nga di na ta bubalik adto. Kinahanglan magtudo na kitang mga laglom nga mga bagay or mga pagtulunan. Kay kanang pagtuo sa Ginoo, pagtuo ni Kristo nga atong Ginoong manluluwas, basic yun na. Pero kung inyong mabatian pud pirmi kada tudlo lang yun nato dinhi pod mingon nanta nga si Kristo ang manluluwas, Kristo namatay sa cross, nya di na ta mo sugod og lain nga mga butang ba nga naa sa pulong sa Ginoo. Mo ni gingon niya nga nabutang na nimo ang foundation nga nagtuo ka kay Kristo, dugangi, no? Kung nabutang na nga nagtuo na mo ni Kristo, siyang foundation ang pagtuo nato ni Kristo foundation, dugangi inyong pagtulunan. Mutuo na pud nga laglom nga mga pagtulunan sa pulong sa Ginoo. So kining unang foundational sa pagtuo mao ni nakahatag nato og gitawag na gipakamatarong kita sa Ginoo. Okay? As ang pagtuo nga foundational mao ni nga sa atong pagtuo kay Kristo gipakamatarong kita. Okay? Basahon ko sa Roma 5:1 ang sulat ni Pablo. Busa tungod kay gipakamatarong naman kita pinaagi sa pagtuo kang Kristo Jesus, maayo na ang atong relasyon sa Dios na itabo kini tungod sa gibuhat sa atong Ginoong Hesukristo. Gipakamatarong kita ni Kristo. Sa English pa na justified. Gideklara kita nga matarong. Ang gipakamatarong gideklara nga matarong. Mao ni kita makasasa unya si Kristo namatay para sa ato. Okay? Ang iyang kamatarungan, pagkamatarong, mura ba gisulob nato ba? Mura gitakpan sa iyang pagkamatarong. Dili kita matarong, pero gipakamatarong kita. Mauntang, di na kita mahukman sa atong kasalanan, di na ta mapierno kung nagdawat na ta ni Kristo, kay gipakamatarong na kita. Buting noon nga ang pagtanaw sa amahan, no? Kung amahan gikan sa langit, nagtanaw ka nato, ang makit-an niya sa imo o sa kuha,
di na ang atong sala, kundi ang katarungan ni Kristo. Kay gipa ka matarong na kita. Gitakpan kita ba? Oh. Nga di na nakit-an ang atong pagkamakasasa. So di kita nga kita nga nahimo kitang perfect, kundi si Kristo nga perfect mo na nagtabon sa ato sa iyang katarungan, sa iyang righteousness, no? Anya. Kini nga pagtuo murag pultahan ni, okay? Napadayag ang kamatuoran sa ato pinagi kay Kristo. Pero na-connect nato ang atong kinabuhi sa iya pinaagi sa pagtuo. Murag faith is the door ba? Murag ang pagtuo gyud na ang pultahan nga nakasulod sa gingharian sa Dios. Kay walay pagtuo dili man, tagaan kagasa, di ba? For God so loved the world, gihatag ang iyang bugtong anak kanato. Kung di nimo tuuan nga dawaton, di yun na mapaimo. Murag gibuksan na ang door, okay? Giablihan na ang pultahan, kung gatuo ka, tikang, gawas ka na. Okay? Ang pagtuo mao na ang atong gihimo nga naka-connect kita sa Ginoo, na nakasulod kita sa gingharian sa Dios. Galatia 3:22, apan ang kasulatan nagaingon, hinuon nga ang tanang mga tao na ulipon sa sala. Busa ang mga nagatuo kang Hesukristo, mao lang ang makaangkon sa gisaad sa Dios. Klaro, no? Galatia 3:26, kamong tanan nga anak na sa Dios tungod sa inyong pagtuo kang Kristo Jesus. Juan 3:15, aron nga ang matag usa nga mutuo kanako kay Kristo, makaangkon og kinabuhi nga walay katapusan. So, ang pagtuo, pagsalig, no? Parihara na nga pinulungon pagsalig. Basically, it means to trust God, pagsalig. Now, diri sa Hebrehanon 11 versikulo 6, kung nagtuon na ta kay Kristo, may relasyon na ta sa iya, karon ang pangutana is unsa may mahimo ang pagtuo? Unsay posible ba mahimo kung naatay pagtuo? Okay? Connection nato sa Ginoo, nahimo tang anak sa Dios lang ba? O doon na pay uban? Now, sa Hebrews 11 versikulo 6 na pamatii, ang tao nga walay pagtuo dili gayud makapalipay sa Dios. No, kung way pagtuo ang tao, dili makapalipay sa Dios. So sa positibo nga aspeto, kung may pagtuo ka, malipay ang Dios sa imo. So buting nun nga kung nagakinabuhi kita nga nagatuo sa iya, dili lang sa iya nga nagtuo tas kay Kristo nga atong Ginoo manluluwas, kundi sa matag adlaw nagatuo ta ba, nagadepende kita sa iya, nagasubmit kita sa balang Espiritu, nagapailawom kita sa pagpanudo sa balang Espiritu, gasunod kita sa balang Espiritu, nga ebidensya sa atong pagtuo, malipay ang Dios sa ato. Tungod, padayon ko, tungod kay si bisan kinsa nga moduol sa Dios, kinahanglan motuo nga adunay Dios ug motuo sab nga siya ang muhatag og ganti ngadto sa mga nagapangita kaniya. Dunay duha ka mga bagay nga gihisgutan din sa Hebrews 11:6 nga murag nakahulagway nga sa pagtuo nga makapalipay sa Dios, no? Duha ka bagay nga unsa man ning asahi nga pagtuo nga makapalipay sa Amahan. Ingon niya dinhi, si bisan kinsa nga moduol sa Dios, kinahanglan motuo nga adunay Dios. Motuo ka nga adunay Dios. Unya, mutuo sab siya nga siya muhatag og ganti ngadto sa mga nagapangita niya. So duha ka bagay, duha ka aspeto nga ang Ginoo tinuod na ay Ginoo. Unya, mutuo po siya sa gipadayag nga gihatag sa Ginoo sa kanato nga tuuan nato ang revelation that He has given of Himself is true. Okay? Kanang mutuo kita nga ang Dios tinuod. Doon na kuno isa ka dili mutuo og Dios bang itawag natong mga atheist. Di mutuo Ginoo, nagampo nga Ginoo.
kung may Ginoo. Tubaga ako sa akong pag-ampo kung makabati ka man, no? Ah, so tubaga o tagai ko sa akong pinahanglan kung kaya man nimo Ginoo. Mura bag gaampo siya pero wa man siya mutuo nga nay Ginoo, no? Ginoo kung may Dios man. No? So gitawag na nato nga absurd or misnomer. How can you pray? O paano ka makaampo sa Ginoo nga wa man nimo gituohan? So kay ilang lang yun nga mutuo ka nga naay Ginoo. Okay? Naay Ginoo. Okay? That He exists, okay? Kaduha, nga ang gipadayag sa Ginoo, ang iyang revelasyon ba? May gipadayag ang Ginoo, ang gihatag kanato atong tuoan nga tinuod sad. Now, dunay tulo ka revelation nga gihatag sa Ginoo kanato. Una, ang iyang gituga sa tibuok kalibutan, no? Ang universe, ang creation ba? Tanaw ta sa bukid, tanaw ta sa langit, tanaw ta sa dagat. Kay ngon gyud di gyud na nahitabo lang kung why designer, di ba? Di gyud pwede mahitabo na kung why naghimo ba, no? Na gyud designer. Pero sa atong relo, no? Ang relo di man na mo andar kung why naghimo na, naghimo na nga himo sa mga parts no? Pareha po ning kalibutan na sa sistema ba nga di nakabangga ang mga bituon, mga planeta tungod kay naay nang Ginoo nga naga-design ining tanan, di magbangganay, no? Ang ikaduha sa Biblia, okay? Ining Biblia, okay? Kay kini ang pulong sa Ginoo man revelasyon sa Ginoo, balaan na to ang Ginoo ug unsa siya pinagi sa gisulat sa kaingon ni Kristo. Kini akong gisulat, kini ang nag-testify na nungod kanako. John 6:39. Ang kamatuoran tungod sa Ginoo naa sa iyang pulong. Pero ang pinaka-importante nga revelation ng pagpadayag sa Ginoo kanato si Kristo mismo, kasi ang Dios nga nahimong tao. Okay? Nahikap, no? Ingon ni Pablo sa sinugdan, ni Juan in the beginning, sa sinugdan maong pulong nahimong Dios, ang Dios ang pulong. Juan 1:1 na, no? Pagabot na to sa bersikulo 14, ingon siya ug ang pulong nahimong tawo, no? Nahimong unod. The word became flesh. Unya nagpakig-uban kanato. Nya ingon pag ni Juan din nga amo siyang nahikapan. Amo siyang nabatian. Siya ang Diyos nga nagpakatao. Si Kristo, dili lang siya tao, kundi siya ang Diyos nga nagpakatao. So, balaan na to ang Ginoo tungod kay nagpadayag siya sa iyang kaugalingon sa isa ka persona nga mao na si Ginoong Jesucristo. Mao na mingon siya sa kay Filipe nga kinsa ang nakakita kanako, nakakita sa Amahan. Dili sa physical, kay dili man na nag-ingon si Kristo nga Ginoong Amahan, Espiritu. So di nato siya nakita nga physical, kun lawas nun, kundi sa espirituhanon. So kinsa ang nakasinati kay Kristo, nakasinati sa Dios. Kay si Kristo mao ang gipadayag sa Dios nga gihatag kanato para makaila kita kaniya. No? So nga klaro na. So niini nga udto mutakop ko ni ining bersikulo sa 1 Juan kapitulo 5 10 ug 13 nga ang atong pagtuo nga nagtuo kita sa gipadayag sa Ginoo kay ang pagka-Kristiyano o pagka-Kristohanon mauna ang pag-exercise sa iyang pagtuo sa Ginoo. Okay? Ang Kristiyano nagpahayag sa iyang pagtuo, pinaagi sa iyang pagsalig kay Kristo nga iyang Ginoong maluluwas. Nga siya nagatuo nga si Kristo ang revelasyon gyud ang gipahayag sa Ginoo kanato. Testimony nga gihatag niya iyang bugtong anak kanato, unya dili gid siya mopakyas, no? Moningon nga mao na makapalipay nga pagtuo
sa Ginoo. Basahon ko sa 1 Juan 5:10 hangtod sa 13. Ang nagatuo sa anak sa Dios nagatuo sa pagpamatuod sa Dios. Apan ang wala motuo sa pagpamatuod sa Dios, gihimo niya ang Dios nga bakakon. Kay wala siya motuo sa pagpamatuod sa Dios bahin sa iyang anak. Ug mao kini ang pagpamatuod sa Dios nga kita gihatagan niya og kinabuhi nga walay katapusan, ug kini nga kinabuhi naa sa iyang anak. Si bisan kinsa nga naa kaniya o naa diha kaniya ang anak, may kinabuhi ang walay katapusan. Apan kung wala diha kaniya ang anak sa Dios, wala siya kinabuhi nga walay katapusan. Gisulat ko kini kaninyo, kamo nga nagatuo sa anak sa Dios, aron mahibuloan ninyo ang nga may kinabuhi kamo nga walay katapusan. So kung di kita mutuo sa anak sa Dios nga si Kristo, di kita nagatuo sa pagpamatuod sa Dios. Gaduda kita o kita pasalig sa pagpamatuod sa Dios. Kaya si Kristo mao ang pagpamatuod, witness, testimonyo, witness, legal witness, no? Parehan sa legal witness. So, nga kung kita nagatuo kay Kristo, pagpamatuod siya sa Ginoong Amahan, makaangkon kita og kaluwasan kay nagatuo kita kaniya. So reflection nini nga udto is, doon na ba kita kasiguraduhan nga makaingon kita nga nagatuo gyud ko sa Ginoo? Doon na ba kita kasiguraduhan sa atong kasing-kasing, no? Kaya kung gidawat siya sa akong kasing-kasing, kay man dinhi siya ang nakaangkon sa anak, may kinabuhi. So dili na kinanglan nga may nabtian ka nga may hangin misud or na murag galutaw ka o naabot ka sa panganod, dili na mao, kundi kay gisulat sa pulong sa Ginoo, may pagpamatuod, no? Sa atong gibasihan nga kita may kinabuhing walay katapusan, nga atong gituan nga tinuod ni nga may kinabuhi kitang walay katapusan, dili sa atong nabatian o nabatyagan, hindi sa atong gibati, kundi sa pagpamatuod nasa pulong sa Ginoo. Ingon si Kristo, mawala ang langit ug ang yuta, pero ang kung pulong magpabilin. Matthew 24:35. Dili pwedeng mamakak ang Ginoo. So kung di kita mutuo ang Ginoo, tinuod ang matuod sa pulong sa kay Kristo Jesus, na buting nun nga dili kita mutuo sa giingon sa Biblia, o wa kita kasiguraduhan, no? So inatunta nga karon resolve sa imong kasing-kasing nga gatuog ka sa kasing-kasing nimo nga sa Kristo imong ginawat nga Ginoo maluluwas, o wa na kay pagduhat tungod kay imong mabasa sa pulong sa Ginoo. Kay kung mao nang giingon sa Ginoo nga kinsa kadto nakaangkon sa anak, may kinabuhi, atong dawaton na kay nakaangkon ko sa anak, nakadawat ko niya, may kinabuhi nako. Mingon ang iba nga, maingon ang uban nga, wa pa gani ka nga to sa langit, na sigurado ka na nga makapalangit ka, dinhi pa gani ka. Dili na sa atong gibati, kundi sa testimony, no? Sa pagpamatuod sa pulong sa Ginoo kay Kristo, di ba? Pareha ba karon nga ako naglingkod aning siya, no? O kini si Kristo representahan ini siya nga akong gilingkuran. So paglingkod ko ining silya ni, gibutang nako ang akong tibok timbang dinhi kay nagatuo ko ini nga lig-on. Okay? So kung maingon ko sa inyo nga di ko mahulog sa salog, nang hambog ba ko? Maingon man siguro mo, di ba magumahambog, no? Di man ko hambog anak kay ngano man. Tinuod man gyud nga lig-on kay di man gyud ko mahulog niya. Kahasta kanus-an nga di ko mahulog dito sa salog. Samtang nagalingkod ko dinhi, ang gada sa ako timbang ang siya ni. Okay? Kung mabali ang tiilan ani nga siya, mahulog ko. Now, ang pangutana, ang atong siya nga nagrepresenta kay Kristo, pwede ba mababali? Pwede ba matumba si Kristo Jesus? Pwede bang mupakyas ang Ginoong Kristo? Dili. Ang Ginoo dili mupakyas. So, muna itong kasiguruhan. Dili ang atong pagkaayo, dili ang atong kaayuhan, kundi ang Diyos nga atong gituuan.
no? So sa summary, ang balan ni Espiritu nagahatag kanato og gahom, kinahanglan pud ta mo balanse sa atong responsibilidad aron ang pagdihon sa atong kasing-kasing kabag-uhan maabot sa atong kasing-kasing. Okay? So, dunat ang pagtuo lang nga makapahilipay sa Dios mao na nga siya tinuod og siya gahatag sa gipadayag siya pulong sa kay Kristo Jesus, og kini mao ni ang foundation sa atong pagka-Kristiyano, no? Naot nga klaro ni sa inyong kasing-kasing mga amputa. Ginoo, salamat ining udto sa imong pulong, o panalangin kini Lord sa matag usa kanamo na tunta nga nagtubo kami sa among pagtuo o malipay ka sa among Ginoo tungod kay kami nagakinabuhi nga pagtuo, tungod kay ang mga matarong nagakinabuhi sa pagtuo. O akong giampo nga bendisyonan o panalanginan nimo Ginoo ang akong mga higala dinhi sa Davao. Salamat Ginoo sa imong paghatag kanako kay gayunan nga mapaambit ni imong pulong, ug kini among gisalig sa ngalan ni Ginoong Hesukristo nga among Ginoong maluluwas. Amen.